Hi, mayong gabi sa tanan. Ako di ay si Marjorie Cameros, taga Bohol. O actually, aling nga video, gusto lang na ako muhatag og ideas sa mga nag-start og business or sa kung kinsa kung gusto mag-start og business pero wala pa kabaw kung asa magsugod. So, kani actually sa kung gusto mo kung nagplano mo nga magama og business, buhata kung unsay naa ninyo sa inyong atubangan. I mean, kung unsay resources nga naa ninyo, pagkaon ba or mga bags ba nga ang i-resell. Basta sure ko tanawa inyong palibot kahibaw ko nga naa jud nay mga resources ninyo or naa jud na halos sa inyong atubangan ang pwede ninyong mabuhat. So, start from scratch, dili kinahanglan og dakong kapital, dili kinahanglan og mangutang daan para mo start og business, dili. Mas maayo nga dili mo mangutang kay kanang lisod man gud no nga mungutang ka daan unya wa ka kahibaw kung mulahutay ba na nga business, wa ka kahibaw kung daghan bag mo palit ana. So mas maayo nga mo try sa ka unya ana naman nimo na siya ma-figure out kung nanay daghang nanay mo palit, kung naanay mo inquire. So eventually hinay-hinay lang kay lisod kaayo kung lisod magud ning mangita ta og mangita ta daan og kwarta o sa bitaw ta mo lihok kay ang mahitabo ra jud kasagaran ana is makuan ka malugmok na nun ka sa utang bali kay di man ka kahibaw og unsaon nimo pagkontrol ang kwarta ka magkakahibaw og unsaon nimo siya paggamit. So kung dili nimo kaya palambuon ang 500,000 or kung dili nimo kaya palambuon ang 500 pasabot dili pud nimo kayang palambuon ang 500,000 nganuman kay bisan pagdaghan kag kwarta sa imong kamot kung wa ka kahibaw asa nimo na siya gamiton ug wa ka kahibaw unsaon na siya pagpalambo, unsaon na siya pagpamultiply, wala gyapon. So para makaton ka unsaon nimo na pagbuhat, kinahanglan magsugod ka from scratch, from zero, from walay kapital or from at least man lang bisag 1,500 bisag ingana nga kapital pagsugod lang gyud kinahanglan nga gyud mo lihok dili rason or dili nimo kinahanglang irason nga wa kay puhunan, wa kay kautangan, way magpautang nimo. Syempre way magpautang nimo. Nganuman, ang angkay di pa man ka credible. Dili pa man nila makita nga kaya pa nimo mobayad kay gani wa gani kay trabaho or wa gani kay side hustle nga gibuhat, di ba? So kung kanusa pa noon nga makakwarta ka, ana pa noon mas naay ganahan magpautang nimo. Mao jud nay reality. So para maabot ang panahon nga nanay mo salig nimo, nanay magpautang nimo, kinahanglan ka molihok. Molihok ka karon. Dili ugma karon. Molihok ka pangita na diha kung unsay pwede nimo i-resell. I mean dili man kinahanglan nga dako kadayon og kita. Ayaw hunahunaan nga kinahanglan dako kay kagkita. Ang hunahunaan nimo dapat makasugod na ka. Kung unsaon nimo pagsugod, naay social media, pwede ka mag-post dayon, naay mo mga friends, imong families, pwede ka mo baligya nila ana, di ba? So nara jud na siya sa pagsugod, guys. Dili jud na siya about sa capital kay daghan man gug moingon nako nga mga kailan nako bitaw nga moingon sila nga unsaon daw pagsugod nga wala pa sila kwarta, wa sila kapital, ingana. Then ako manggod nagsugod manggod mi sa mong business sa 500 pesos ra jud nga kapital. So ako mismo nakasuway ko ug kahibaw ko nga kaya palambuon basta maning kamot lang gyud ka. Dili dali ha. I mean, dili nimo siya dali patubuon, di ka magdali. Kinahanglan jud ka og pasensya. Kinahanglan gyud nga kanang ug mo invest ug mamaligya karon ang iyahang tubo imo na pong i-reinvest hantod sa bisag ginagmay ra pero kibaw ka nga ning progress ang imong ginabuhat bitaw. So mo na pinakanindot nga feeling. So karon lihok na ha, manglihok tang tanan kay lisod jud kaayo og kanang samot na kaming mga misis nga
gusto mag side hustle unya wala bitaw tay extra nga kwarta. I mean, kibo ko nga na mo'y kwarta, bisag 500 ra, kung pila ra na, pwede nyo na siya isugod dayon. Bisag unsa nga business, basta pagsugod mo og gamay, then, hinahinaya, buhata kung unsa yun yung kayang buhaton mo na siya. Eventually, mo grow ra na siya. So, muro to, o sa sunod na po, text topic na po ta sunod. Salamat sa pagtanaw.